Sa napili ko nga isip usa ka kagawad sa barangay, sa diha ming take over mi sa barangay. Okay. Samtang wala pa mahimutan ang budget sa barangay. Karon nga ato nang nahisgutan sir no nga kinsa ka nag-describe nga ka sir no hinaot unta nga atong mga nagtan-aw karon na minaw sa ato makarealize unsa ka kamaayo nga tawo sir para mahimong kagawad sa lungsod sa Inabanga. Atong istoryahan karon sir ang serbisyo na pud sir. If you may Sir Ted unsa may mga nahimo nimo sa nabuwad nga makaingon ka nga nakatabang pud sa mga tawo sa nabuwad sa barangay Nabuwad Inabanga Bohol. Sa napili ko nga isip usa ka kagawad sa barangay, sa diha ming take over mi sa barangay, ako nasagmoyo ko brains kay timing po to nga kusog ang ulan. Oo. Sus pertim day kato sa mong atop. Okay. Magbabaha jud ang kuan, magbabaha jud ang tubig do sa taas. Sa barangay hall. Sa barangay hall. Sa barangay Okay. hall. So kay timing po to nga nagkuan mi nag-session. So mao to nga ako may lang gi-assign sa kuan pod sa kay nagbayad may committee ba. Ako gi-assign sa appropriation. Naka-decide ko brains nga akong ipaayo ang guba nga atop sa mong barangay hall nga sa kadugay ng panahon sa bagyong audit pa nahitabo. Kaloy Ginoo bisa pag kusog nga ulan wala na gyoy. Wala mabasa. Basa sa kan barangay hall. Congratulations sir, may kay na nga imong project sa Nabuwad. Ang ikaduha ning Pasko og ordinansa nga kaning magputol og lobe, magputol og kahoy, ato gyon gihimuan og gimandaran na kung panarita magputol og lobe, magtanong pod og punuan sa lobe. Kung magputol og kahoy, magtanong po sila kahoy para ma-preserba ang atong environment. Sir. Oh, nindot kay na nga initiative, sir. So, napass na nimo, sir, nga ordinansa. So, law na nakaroon diya sa barangay Nabuwad sa Inabanga. Congratulations, Sir Teddy. Okay. Okay, so salamat, sir, ha? Pag-share nimo nga, bisan pagmubo nga panahon, Sir Teddy, nakahimo ka aning duha ka mga importante nga project sa imong barangay. Salamat, Sir Teddy.